Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga Ann, hingkod ang pangidaron, minyo og may usa ka anak. Taga Zamboanga del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagpakigrelasyon sa akong manghod nga taguon ta lang sa pangan nga Kate. Usa ka minor, 16 anyos pa lang siya. Ug ang iyang uyab nga 19 anyos nga tawgon ta lang sad sa pangan nga Daniel. May nadiskubrihan man gud kong chat nila nga wa ko makauyon. Aron ni hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, kasa naman sa Dennis si Kate Ann. May isugo unta ko. Nalaagan na ginabataa ma. Sukad lang nakauyab. Unsa? Unsay nakauyab? May uyab na day si Kate? Oh, pinakog na ibaw ka na ma. Kay maganihan usahay man ng iyang kuyog nga iyang uyab. Yakuno ng classmate. Uy, wa ko mahibawang may uyab na day na si Kate. Oy, asa man adto ba? Way laing medyo mas maguwang pa nilang grupuha sa mga classmates niya ma. Mautoy uyab ni Kate. Kanto ba ganing taason ba? Nga medyo daoton. Unya, kilas man lihok-lihok. Buguyon. Oy, di tamo sugot nga mag-uyab-uyab si Kate, ana ha? Kabata pa niya, nag-uyab-uyab na siya. No, kamuloy sulti ma, uy. Kay kausara ba nga gisultihan ko na? Ningon sad na ko ay ngano kuno kung ako sad sayo na minyo. Pero maayo man ko kay naminyo man kog tarong. Pero ambot ng uyab ni Kate ma kung seryosohon ba na siya ana. Oh. Kay nakitaan ko man sad na nga may laing kuyog nga babae. Uy, di na mahimoan. Badlongon ta ka na si Kate. Bata pa kay siya kung simba kong mamabdos ng bata, ah? Advance sad kay mong mag-isip, uy. Unsa Kate, taro nga migtubag ha. Kay makalagot man mo bi. May uyab na ta, mabdos day dayon. Uy, kaysa'y nahibaw, nga nagsigi naman day mo kuyog-kuyog anang imong uyab. Mauday nang dili ka na mapirmi din hisbay, kay nang uyab naman day kanya, magsigi na mo kuyog-kuyog anang imong uyab. Ang agdi ko mo kuyog nga uyab man mi. Uy, Kate, taro nga sa nagtubag si mama, uy. Tusok ka da. Ikay nagsulding mama sa. Kay naglantaw rami sa imong kaayuhan, day. Nagsulti. Unsa? Ha? Naibaw na ko sa imong isumpay. Kay sayo kong naminyo. At least, Kate, wa ko maparesa ng uyab nimo nga bisan asa ka lang dadun. Naminyo kong tarong, no? Mukha sa ninyo eh. Asal kong madyol eh. Awa rama. Awa. Manay batasan bataa. Nagibiyaan lang ta. Tabangi kong ukoy-ukoy ang bataan. Kung unsay kalihukan nila anang iyang uyab. Oo, ma. Panidaan ko niya na sila. Kaya wagid ko'y salig anang iyang nauyab, ma. Asan sa kaning manghod na ko ay. Wala naman sad sabay. Nagkuyog na sad to siyang uyab. Mupay pandemic. Laglaag sa bataa ay. Sanahan, masig makitaan ko na sa danglang grupo sa mga barkada. Uy, muragusan ni sa classmate ni Kate ay. Dang! Psst, dang, kadiyat lang. Ngano, ate? Kita kang Kate? Di ba classmate man mo? Oo, te. Magsige man sila kuyog ni Daniel, te. Daniel? Ang uyab gud niya. Aw, Daniel de Iyangan? Doon kita ka bang nagkuyog sila ron? Basin tuwa silang Daniel, te. Unsa? O baka ha, basin ni check-in sa tunduha. Ha? Usa ni check-in dong? Ako manghod? Sige, check-in sa iyang uyab. Daan akong way salig sa nauyab sa akong manghod nga mas maguwang pa niya og edad.
Ako nahibawaan nga 19 years old na dahil kining uyab sa akong manghod. Samtang ang akong manghod 16 anyos pa lang. Unya, Kalang jud kag istorya da. Diyos kung gusto jud kang pagasapan ko nimong mama da. unsa ta kag istorya? Nga imo mang classmate ang nagsulti nako anak. Tuo mag-ato niya eh. Nga may kasuko man to naman ni Daniel. Kaya nanguyab man sa tunako niya wala ko sukta. Unsa? Mong ayaw dayog tuo. Kung may magsulti-sulti ni mo. Nya dayon na ba sa kagpahabang mama? Papapil din kanilang mama Hoy, da. hoy, Kate. Kate, dili na papapil ha. Naglantaw lang ko sa imong kaayuhan. Kaya sa may kaugmaon nimo ng tawana, oy. Kung simba ko mumabdiyos ka. May trabaho na ba na aron makabuhi nimo? Isgot man ka na abot oy. Taka man lang kagyawit diya oy. Sa? Asa man din na padung, ha? Nga mo adto-adto ka naman diya sa ilang bay? O bisag asa naman lang di mo magkuykoyog? Sabad diya oy. Advance jud kay mag-isip oy. Aw, sige. Sige, advance man ka. Paningkamuti lang ha. Nga dili ka masakpan ha. Di ta mo masakpan. Kay gipapanidaan bayak ang mama nako. Sa? Ay, Oh, ngano ka? Kalawom ko na to panghupawa. tas naman ko sa akong manghod, oy. Ay, pasag din na, oy. Mura magkagwa ka agi, ana. Awo bitaw, kagi ko oy. Pero lahi man kuman. Gipakaslan ko nimong daan o sa pataan ng mga butanga. Pero ang uyab sa akong manghod, wa ko'y salig. Tipo, oy, kinsa ng cellphone nga nas lamisa? Oh, mura kang cute, mana. Siya man to yung naglingkod di ganina. Asa naman to? Murag das ba niyo? Murag isapot o kahilakon man to nga naglingkod ganina din, ha? Murag may kachat. Mo ba? Oh, saan mo na nimong cellphone si Manghod? Imo man nagikuha. Uy, ay panghilabot, oy. Minor de edad pa ni nga akong manghod, Armand. Kinahan namang hilabot pag yun mi sa iyang mga kalihukan. Da! Huwag yun ka masayop. Ang last niyang kachat din is messenger. Mayang uyab. Oh? Kumasahon? Mga sawa ka ba na ko, Daniel? Kabasig mo mabdus ko. Tiyaw mo na, Arman. Oh, unsa ni? Ha? Oh, papadayon ako nabasa. Ano sa man, nireply ang laki? Oo, piyak masahon. Dili, Kate, oy. 6 lagi apas ko nimo. Palipas oras ba? Animal! Tinawar ako sa kabastos ng tawa na Armand. Giduwa-duwaan na din niya nga kumangod. Nga usap pa kami noon, di dad. Ha? Ikiha ko ni... Gipabuwagan na mo sa kumanghod ang iyang uyab. Kay klaro naman kaayo sa ilang mga chats nga gibinuangan lang niya nga kumanghod. Apan, bisan kun buwag na sila, bastos paghapon kaayo kini og chats ngadto sa akong manghod. Naloy ko sa akong manghod kay gigamit-gamit na diay siya sa iyang uyab nga way planong mo seryoso niya. Ang akong mga pangutana mo kini mosunod unang pangutana. 16 anyos pa ako manghod o 19 anyos ang iyang uyab. Og may nahitabo na nila. Pwede ba namong makiha si Daniel bisan pa man og sinabutan nila ang mga nahitabo nila? Ikaduhang pangutana, kung pwede na mo ikiha si Daniel, unsay kaso? Rape ba? Tungod kay minor de edad pa ang akong manghod? Mapriso ba siya bisag wa magbunga ang ilang kanunay nga gibuhat? Ikatulong pangutana, minor de edad pa ang akong manghod, og bastos kaayo siya og mga chats sa akong manghod. Lain ba ning kaso niya? Unsa man sang kasuha? Asa man mi mo dangop? DSWD ba? Kay minor de edad pa ang akong manghod? Ikaw pa to katapusang pangutana. May mga screenshots ko sa mga bastos niyang chats sa akong manghod. Og nga, sex lang ang giapas niya sa akong manghod og wa siya plano nga mga sawa. Igo na ba kining himuong ebidensya nga binuangan lang niya ang akong manghod? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ann.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. Of course, ang ato ang mga medical nga mga problema ug mga pangutana padayon nga ginatubag sa ato ang partner nga si Dr. Rene Obra. Mao na ay nagid mo pagdugay. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad gyud nga atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Okay, punto legal ta karong adlaw taga Zamboanga del Norte ang ato ang letter sender nga gipadala sa kini ang akong suliran official writers page. Taguon nato sa pangalan nga si Ann. Si Ann ning suwat ni nato no sa ato ang kiniyang akong suliran official writers page no kay kabahin ko no na sa iyahang manghod nga iyang ipatago sa pangalan nga Kate, 16 years old, ug sa iyahang uyab sa una nga si Daniel, 19 years old. Naamay nahitabo sa ilahang duha gibuwagan no unya ang nahitabo pagyod is nabastos no ang iyahang manghod. Di siguro na ayo nagbinata, puros mo ni mga bata nagbinata tingali ni. Anyway, unang pangutana, 16 years old pa ang ako ang manghod ug 19 years old ang iyahang uyab. Naay nahitabo nila. Pwede bang makiha si Daniel bisan pa man ug magsinay sinabutan nga nahitabo sa ilaha? Okay, na usab na baya na ang ato ang age no sa kaning gitawag natong statutory rape unya with discernment na baya ning 16 years old. Sa mga nahitabo sa ilaha, depende gyud sa circumstances giunsa no ang pagpanghitabo. Sigon bayas imuhang giingon, consensual no na ay pagtugot wa pugsa wa lugusa ang imuhang manghod. Kung nagbuwag man gani sila, nagbuwag sila no. Dili na ingon nga mabati na hinuon ang panghitabo tungod anang mga away nila no nga manag-uyab. Di na lang siguro tamudwell kaayo ana no. Kanang depende sa situation. Kung magtan-aw tag minor man yun siya no and then of age ning usa na ay possibility pero matuuhan ba basin ma-weekend tungod sa daron niya no nga kasabot na siya sa iyahang binuhatan ug sa consequences anang pagpakikilawas ug sa fact pod nga ningon man ka nga sinabutan ang pagkahitabua. So basin ma-weekend ta dihang dapita. Ang atong pangutana as always kung mukiha ta unsay atong tumom, worth it ba? Timan nga sa pagkiha nato nga gi-rape ang imuhang manghod, ang dungog kay public man nga kaso madungog na sa inyo, ang dungog pod niya medyo ma-tainted sad. Ready ba pud ta mo face ana nga consequences? Labi na nga kibawta nga dili gyud to rape ang nahitabo. Huna-hunaa og tarong. Ikaduhang pangutana, kung pwede namong ikiha si Daniel unsa nga kaso, rape ba tungod kay menor de edad pa ako ang manghod, mapriso ba siya bisag wa magbunga ang ilahang kanunay nga gibuhat kanunay manggani. So di jud kakaingon lagi ani nga rape no, pero that is the only case nga ako ang mahuna-hunaan kung mo file manggani mo. Rape gyud kay menor de edad man siya, pero sigun sa akong giingon base pud sa imuhang mga gisuwat sa imong gisuwat no ug sa imuhang gisaysay sa imuhang kaning letter sa messenger, di man ko makaingon nga rape kay na may pagtugot sad sa imuhang manghod. So ako di gyud kayo ko mo advice nga mukihata for the sake sa imuhang manghod kay ato man ang babay good no atong protektahan. Dili na basta-basta manggod ang kaso nga rape, dungog sa babay ang ato ang gihisgutan ana no unya mas traumatic kayo na nga experience ang kanang kaso. Di na siya duwa-duwa, di na tiaw-tiaw, serious na nga proceeding. Magkinihaay mo, musukol ang pikas na ay abogado, magmaninuod man po ng abogado sa pikas, matraumatize na niya hinuon ang inyong manghod. Ako di ko musugot og ingon ana. Ikatulong pangutana, menor de edad pa ang akong manghod ug bastos kaayo siya og mga chat sa ako ang manghod. Lain ba ning kaso niya? Unsa man sang kasuha? Asa man nimo dangop? DSW di ba? Kay menor de edad ang akong manghod. Okay. Kana lahi na pod ni nga storya. Katong nahitabo nila, dili kaayo ko mo focus ato, pero kanang iyahang hulga, kanang iyahang pagbinastos, pwede kaayo ta kay naa sila'y former dating relationship, pwede ta maka-file og kaso, dili rape,
Arita focus sa Republic Act 9262 or violence against women and children. Kanina man sila former dating relationship nang basto siya, manghulga siya, bati ang iyahang mga text. Pwede ginato siya makasuhan for abuse. Kana diha ta focus kay tinuod man na og naagid putay pruweba na aputay basihan. Ako mo suporta ko ana kay di sa gumusugot nga ana-anaon pod pag-chat ang imuhang manghud. Ikaupat ug katapusang pangutana, may mga screenshots ko sa mga bastos niyang chat sa akong manghud. Og nga sex lang ang giapas niya sa ako ang manghud, ug wala siya'y planong mga sawa. Igo na ba kaning himuong ebidensya nga gibinuangan lang niya ako ang manghud? Kanang ingon ana nga mga text nga makapasakit, no? Makapatraumatize sa usa ka babay, no? Kabahin sa iyahang kaugalingon, psychologically, mentally, emotionally, abusar na. Pwede kayo na nato siyang mahimong basihan nga makiha nato ang katong uyab ni Kate, no? O katong si Daniel. So pwede gyud nato siya ikiha dihang dapita. Violence against women and children ang tawag anang kasuha. So pwede ta mukiha ana i-save ng imong mga screenshots. At tumus kapulisan patabang pud sa DSWD kay minor de edad pa man para paghatag og giya sa pagfile sa kaso adto ta sa Children and Women's Help Desk sa pulis dalha ang mga screenshots ninyo, ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga na amoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Handumanan sa kaaw. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga sukin tigpaminaw nining manan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi. Nining akong kaagi. Ako si Jofer. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga bigay ka ng may kapal. Rin akong nagdarasal, bigay ng may kapal, ngayon'y RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaaki karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Manahaw, Kataygan, Masbate. Ang ato matatampo nagdasangan nga Jofer. Porma man kaayo ka do. Hasa man kuno ka paingon, ha? Mamisita ko ma. Kisa pa ipo pamisitahan. Si Sheila ma. Si Sheila, kanang atong silingan nga gwapa. O ma. Sugton kahakaana, Jofer. Mama saboy. Mura may nun kog dili nimo anak anang kalakiha ma. Ako rin kong suwayan ma. Ikaw. Nahala, sige. Pading kamot, basin pading makauyab ka. Maayo! Maayo! Ay, kinsa man ron. Ang ako rong amiga ma, si Marian. Maayo! Kadit lang yan! Ni anagi ka yan? Wa ko'y lingaw sa amo, good. Maong ni sorry ko din, he. Mulakaw ra ba ko? Asa di ka, Fer? Mamisita ko ni Sheila. Mao pa? Sige, mobalik lang unya ko kung mauli na ka. Hi Sheila. Uy,
Jofer, niya malagi ka. May tuyo ka na ko. Naalagi unta si. Wa ba ko makasamok nimo? Okay ra, Fer, oy. Wa mas ko'y buhaton. Mayo hinon. Unsa di mong tuyo na ko, Fer? Kining si... bala nagmasuko ka na ko, ha? Musulti lang giko nimo. Unsa lagi na? Sulti na good. I love you. Jofer, Mao na si. Sa una pa gyud ganahan ako nimo. O karon lang ko makahigayon sa pagsulti nimo ini. Jofer, May chance ka ko nimo si. Fer, napamidag kang mga babae. Sila nali panguyabi. Ayaw ko. Sila. Mao ba? Wa ka sukta ni Sheila? Ay, ambat eh. Wa may klaro ang iyang tubag. Ging na mahinoon ko nga salain ko niya papanguyabon. Naamang ko yung mga babae nga ingon anak, good. Nga dili dayon mo sukot pa. Ay, ako pa rin mo, no? Kung tinuod yung kang nahigugman ni Sheila, ayaw ko nungi. Basin pa diksugto na kaniya. Ma, tanawa ko ko. Gwapo na ba ko? Angayan kas imong t-shirt dong, angayan kaayo ka. Mama, oy. Ang ako pangutana kung gwapo na ba ko? Ay, sa imong papa mo'y pangutan ay. Sama na, kano, pinapil mo ko ninyo. Na, imong anak ay. Nangutana kung gwapo na ba kuno siya. Asam day ka do, ha? Kano, purma ka. Kining mabalik ko sa pagpamisita ni Sheila pa. Oh, nanguyab day ka ni Sheila. Oo, lagi pa. Pero wapa man ko niya sugtagod. Mabitaw nga nangutana ko ninyo kung gwapo na ba ko? Kay mo balik ko pamisita niya. Maglisod ba tagtubag na, no? Alakaw na, pamisita na, basi ba nagsugtur ka? Jofer, ni ano mas lagi ka? O lagi si. Unsa may mong tuyo? Maurag hapon. Nag-follow up. Follow up sa unsa? Katukod. Akong ingon mo ba? Kumusta naman to? Wapaki ka maluin ako? Jofer, Maluin taon kasi. Sugtan ako. Fer, sorry gid kaayo. Pero dili gid ko masugot nimo. Pero, kung sa magda hinungdan si, anong dili magika mo sugot ako? Mahimo ba, Fer? Ayaw na lagot ko pasulti, ha? Sulti lang ko, kukod. Gusto lang ko may bao. Sulti lang ko. O niya, dili ka masuko. Di lagi. Bantay, ha? O lagi. Nganong dili magika mo sugot na ako, ha? Sheila? Bati kayo kag naong good. Sheila? Tagay, bay, tagay. Bay. Tagay. Ay, palabi pa eh. Hubo na kayo ko. Ipisi na lang sa mga Tuba, okay. Palabi ko sa mga eh. Inom toyo. Koy, Gusto sa ka. kong mahubog. Gusto ko mahubog, bay. Kisa kita lang ko sige buhat na sila na ko. Muli ka dili sa musugot na ako kay... Bati kay kulukog naong. Di mga batig naong bay. Naong rin depresya mo. Diba na? Imo may noong kong tiwasan?
Padol na naong ni mo, be. Kita paluson ko na. Ikaw ba? Joke-joke rito ako, God. Joke-joke rito eh. Di ko gusto nga mag-uol ka ba? Sum ko eh. Nag-uol na ganay ko. Ikaw ba? Kalimti to si Sheila eh. Kitang babae nga kagusto gini mo. Wala na magagusto na ako, bay. Kay batik kay kong naong. Tagay! Tagay! Nais kong magpakalat. Skitos kong uwi. Oh. Higo pining sabaw o aron. Maulian na imong gibati. Marian. Hindi mo lagi kasama. Kinakabalita man ko nga, hubog ko no kay kagabi eh. Ginagmaoy ko no ka. Kaya wakasugta ni Sheila. Oo. O niya, nagutan man ko maong gihatdan ti ka. Sige na. Higo pini aron maulian ka. Ay, mandi sila si mama. Si papa. Tuwa man to sila kilakaw. Maong ikaw, gihuwat na lang ti ka nga mo bangon aron makahigop kag sabaw. Dali na. Jofer, Ma? nakabantay ko anang Marian ba? Pinangga kayo kaniya, anak. Ito lang na, ma eh. Gagmay pa mi suula kay mi anak. Ako pa ni mo, nak, no? Mas may pagka na si Marian imong panguyaban, kay sigurado gyud kang sugton, ana. Ma? Onya, kumusta naman ka? Okay na gamay. Yan. Onsa man? Wa pag ka makamove on ni Sheila? Love paghihapon ni mo siya bisan og gibastad na kaniya? Bisa gisaway na kaniya? Mawa ara tingali ni kun dili na ko makakita niya. Ganong ipamukos man nimo imong kaugalingon sa babae nga way gusto nimo, Jofer. Ganon di pa ka manguyap sa babae nga may gusto nimo. Walay makagusto na ko, Marian. Kay bati kay kog naong. Nasayop ka, Jofer. Bisan pa man sa imong hitsura. May babae paghihapon nga nahigkog man nimo sa hilom. Ha? Kinsa man? Ako, Jofer. Marian. Gagmay pa lang ta. Ganahan ako nimo. Dili man taod ka nindo to kitsura, pero buotan ka. Og mo na hinungdan nga nahikugma ko nimo. Marian. Wow man nga. Ako ang musultiin nino, pero bahala na. Basta kay nahikugma ko nimo. Og andam kong dawaton ang tibuok nimong pagkatao. Marian. Higugmaon ka ako nimo, Jofer. Dili makalisod higugmaon yan. Abi nimo, sakto ka. Nga naman tuod nga mag-antos man ko sa babae nga way gusto nako. Nga nung ipamugos man ako nga akong kaugalingon sa babae nga igo ra kong sawayon. Pasakitan. Marian. Imaman ko kung gigunitan, Jofer. Tugbangan ko ang imong gipati nako. Marian. Marian. Salamat, Jofer. I love you. I love you too, Marian. Hindi ko naman akalain na ang tulad mo ay aking makilala. Wa ko magdahom nga makagusto din ako ang suod na akong hikala. Sa pagkakaroon, padayon nga ligon ang among relasyon. Dinhi na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad nining akong suwatampo. More power sa RMN.
Mao kita mga higalan, kaagi ni Jufer, nga taga Manahaw, Kataigan, Masbate. Uban sa awit ngayang ipangayo awit ka nagalahan, bigay ka ng may kapaho. Nais ko'y laging kapiling ka, pag andyan ka na sa Ang maong kaagi, gibahatan na duha sa radyo ni Ricky Persuelo galing, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higalaw, mga sukin di paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa handumanan official Facebook page. Hando sa sunod kayon, dagan salamat sa inyong pagpaminaw. palagi kang laman ng isip ko.